Italy has overtaken China to have the world's highest reported death A toll. lockdown of the capital, Metro Manila, after raising... Because this is a matter of national survival. Handa na mga barangay health worker na mag-ikot para masulit ang kalusugan ng mga residente. Kitang tanan kay nabutang sa alanganin panahona, pero inyong presensya kay dako kayong ayuda. Bisag hago og bilar ug perting dili kaduha, imbes inyong kaugalingon kami inyong giuna. Dili sayo ni isugal ang inyong kinabuhi, dungagan pa sa mga taw nga nagpagahi-gahi. Nahadlok lang kami sa inyong kahimtang, kabalo mi inyong pamilya wa udron mahimutan. Mga health workers, food workers nga naga-supply, sundalo, pulis, tanod nga nagabantay. Dayon daghan pang uban di ko na isay-isay, nagsakripisyo masalbar lang taani nga pagsulay. Bisag grabe na kaayo ang kahimtang kapait, lagmit pa nga mutakod sa inyo ang sakit. Mahimuting panalipod di sayon og delikado. Salamat sa dedikasyon sa inyong trabaho. Kamo ang tinungtanay nga bayani nga among masulti, maski pag naasa kritikal inyong kabutang kay naamo aron makahatag kasulbaran. Ang dapisugal lang ka o galingon para lang sa kadaghanan, tulong hatong di mahimong talikdan. Maong saludo, saludo, maraming salamat ka. Kabalo ko nga, dili igo ang kataron ako lamang nga matupungan. Sa pag-ampo ako mong giuban, kamo perpente ka maprotektahan. O imbis nga mo pahuway tuwa kay nagabantay ka, giuna migsagop bisag kakabalok masalbar po ka. 24 ka oras, maggabi ug adlawan, wala na ganito lugay na asa dalag tambalanan. Bisag pila ka sa lapi kay dili ko kamo mabayran, kay kinabuhi karon ang ato ang ipanghisdutan sa karon nga sitwasyon na kontra dili makita. Barato ranig tambal, stay at home raunta. Bisag daghan ang nagbukol dili kabalong sabot kung sa dalakha kung wala mo diha maalaot magyud ang tanan sa mot busa. Dako akong pagyukbo sa inyong tanan, takos nga pasalamat sa inyong binuhatan. Sa kamatayo nakibiso wala mo surrender, di lalim katungdanan sa itong mga frontliner. Kamu ang tinuganay nga bayani nga among masulti, maski pag naasa kritikal inyong ang kabutang kay naamo aron makahatag kasulbaran. Ang dapisugal lang ka o galingon para lamang sa kadaghanan, tulong atong di mahimong talikdan. Maong saludo, saludo, maraming salamat kanino. Kamu ang tinuganay nga bayani nga among masulti, maski pag naasa kritikal inyong ang kabutang kay naamo aron makahatag kasulbaran. Ang dapisugal lang ka o galingon para lamang sa kadaghanan, tulong hatong di mahimong talikdan. Maong saludo, saludo, maraming salamat kanino.